Sagad ramatas Ginoo sa iyang kabubuton. Wala nga piginag yun. Ang akura nila ito, steady na. Kaya tagtaod na po wala ko parang basta inaron buwan nun guys. Muna tiglagak na mo inaron. Sa buwan nun, lami inaron naglagak. Kaya kayo, buwan ba manahon? Kita po ka na ako. Gauwan na. Pero okay na kay dari naman na plane. Amat sa Ginoo sa pag-uban. Ay, ugma guys, marangit na kay tugutan ta sa Ginoo. Kasi atagan ta ba? Sting na good sa mga pagtugod sa Ginoo. Ay, ang pagtugod sa Ginoo mo yatong yaga dili na to dili na to pugson o ang Dios ni mata. Ato ra ni mulihok lang ta. Buhat ta sa atong pangayo sa Ginoo. Muna nga di ka bubuhat, kita sa kalangit sa Ginoo. Ya? Giina guys kay Maria taron. Mga size na kapin, napitan mo alas city. Eksakto yun ni Aria guys, inuman ni mo alas city kapin. Mga usa ka oras ni Aria na ni. Okay guys, what's up? Welcome to my vlog, Arswag. Ngayong gabi guys, walang rita guys, taga agi sa Mamayaw ron. Nagagumay mga itong lukos paon guys. Hindi ko na yung pinakita kung paano pag slice ng lukos. Sa lukos guys, sa kabuok pwede na mo malima ugot straight ra guys na narba straight na siya, pwede na siya straight na guys. Naroon ako na humag paon guys dahil bukas sa kaarawan sa aking anak, si Jonathan. Hihingi tayo ng Panginoon kung bigyan ba tayo ng blessing. Guys, tapos na kariya guys. Managariya ang paks. Sa kauras, alas 7 na kapin guys. Oras kapin ang pag-ariya. Sakto-sakto po bugsay. Lamas Ginoo kay linaw na to. Arbuyo to. Lamat sa Ginoo. Linaw. Pauna pa ka. Nukos. Tulingan. Good morning guys. Salamat sa Ginoo sa kabuntagon. Libat ang paranghi guys. Wa mamayaw sa armpa kay. Tanaw guys na guys. Karon pa ni dawi guys. Dako kayo guys guys. Dako kayo guys. Okay. Dako kayo guys Ako ay Lisos Arpax. Ako kayo. Ako kayo guys. Kayo guys. 10 kilos guys.
Tamamayaw guys kay ayaw na mayaw. Buntag na guys, oh. Nahag na. Sabod parang guys, sabod puntong. Bugay na kung wala, bugtong yun. Oh, nalagal sabod din, na pwede gawin. Sabod man. Iirin parang hina guys. Wala na balik ba kayo? Dawi ka na guys. Guys do. Dawi guys. Apak siya. Ang sa guys. Pagdugdihan ni Jonathan. Salamat sa Ginoo sa 2 kilos.
Nagpaupo eh. Nagpaupo ko naman ito. May makapaglawi na guys. Duha mong sa lamban na og duha ka bago.
Ulo magmay. Ano ba yung pinabalangan ng buwa? Ipax. Matik na ba? Ano yung sinabaw? Ano yung sinabaw guys? Sinabaw. Sinabaw gulay. Isda, bulinaw. Abul guys. Ano yung pait sa marami dito sa lupit? Sinabaw na pait. Kapag sabi ng tublak-blok guys. Ito na. Ganda guys. Guyod. Guyod na. Automatic guyod. Guyod. Okay. Guys, ayos ang isda guys. Ayos ang takay. Sumadaot. Meron guys, dawi guys daw. Baulo gamay. Isa guys, oh. Pamsa guys. Kalipod man lalo. Oh. Pamsa guys. Guys, baulo gamay, baulo. Guys, kaya may lamay birti guys, sinabal, pagsabaw, kaya may birti guys, sabaw. Ayan, ay side kay, para di mo ang isda ba, di mo daot. Isa na rin ako guys. Lima kabuk daw yan guys. Dua ka baulo og dua ka mamsa og sa kalambana. Shout out ha mga people. Kang Jeepers. Shout out kang Jeepers. Hindi mo pakals. Lihat guys kay sabal taron masabaw kay makahigop si barad. I'm going home na. Ulit na Carfax. Kami naman natin
tugnaw manahon sa December tugnaw ang dagat. Dapat sa Ginoo sa malalangin. Lima ka buok. Amsaog. Baho. Nabing sabot-sabot. May pagkahuman ni. I'm going home. Arpax vlog. Arpax. Shout out mga people sa Katagay. Katagay o ka Ipil. Shout out. Welcome to my hometown, Agna. Sige pag running light Arpax. Oh. Salamat sa Ginoo sa Russia. Oh, guys, oh. Daw Arpax. Bisa guys, oh. Arpax.